Unom ka 4-piece beneficiaries dunay bag-ong balay. Atong dawato ng report ni Radyoman Bien Abanos. Yes, sa Radyoman Abi, malampuson nga gi-turn over sa Pangabanan ang mga socialized condominium unit. Paunom ka mga 4-piece beneficiaries sa People's Ville, Kalinang Siyudad sa Davao. Mayo ba diyon, 2026, ni pangunahan sa Department of Human Settlements and Housing Development, Social Housing Finance Corporation for PH Davao, pag-ibig o the Department of Social Welfare and Development Office ang turnover ceremony. Iklaro karon nga maong pabalay nga dili libre din bayaran kini sa mga beneficiaryo subay sa ilang pag-apply nga sa Pangabanan. Nabalaos magpadubay nga maong housing units subay sa mandat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hatagan sa desente ug barato nga pabalay ang katawhan subay sa pambansang pabahay para sa Pilipino programa ubos sa Social Housing Finance Corporation ug Department of Human Settlements and Urban Development. Kasama mo sa paritang serbisyo publiko, Radyoman Bien Abanos sa Carmen.